Nagpusot-pusot na mga pangutana nga nadawat sa Mandawi City Tourism Office kabahin sa pagpaluag sa mga rekisitos sa ilang nga pagbalik o pagsud sa dakbayan. Si Nico Serino sa report. Sukat tangtanga sa Interagency Task Force ang higpit nga mga rekisito sa mga mubiyahe, Mandawi City Tourism Office nakadawat dayon og daghang mga pangutana. Ang mga kausaban sa mga requirements alang sa mga gustong mubisita sa dakbayan gipost sa social media sa Tourism Office. Matod ni Hazel Tamundong, Mandawi City Tourism Officer, kaganihang buntag lang nakadawat ang ilang in charge sa social media og 25 ka mga nangutana kabahin sa mga rekisito sa ilang pagbalik sa dakbayan. But it's very easy now. Dili na gyud kay sila maglisod, especially that the MedCert and the Provincial Travel Authority is not anymore required. Samtang nakahatag na sab og kapin sa gatos ka mga letter of confirmation ang ilang opisina alang sa mga gustong mobisita sa Mandawi. Matud ni Tamundong, ilang susihon ang mga detalye sama sa address sa mga gustong mobisita sa dakbayan sa dili pa nila hatagan sa letter of confirmation. Pasabot niya, usa kini ka pamaagi aron mapahigayon ang contact tracing. As to monitor nga kinsay mga nasud nas Mandawi and where they are in Mandawi. Just in case nga we need, God forbid, we need to contact trace them. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.